Himaya sa Dios. Tinuod gayod nga siya. Matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea o sa kamayong sakop sa labang hukmanan nga wa muuyon sa ilang gibuhat nga paghukom, nangayo og permiso kang Poncio Pilato aron ipahiluna ang lawas ni Jesus sa lubnganan sa dili pa magsugod ang adlaw ipapahulay. Pasayloa kami. Isunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Padayon ka mo. Apan, hapit na ang adlawng ipapahulay. Sayo kaayo pagkadomingo sa buntag, miabot sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinungdumi ang iyang isulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Ginoo. Nawa. Sa? Nawa ang lawas sa akong Ginoo? Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel suwaw. Sama sa adlaw. O giingnan kami. Nganong nangita man kamo sa buhi. Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wa na'y sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa, kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila ka na kaniya. Sa Imaos? Ngano mo adto man siya?
malinaw maanakan ninyo. Nganong nabalaka ka mo? Nganong nagduha-duha man ka mo? Tanawang akong makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa ako makita ninyo. Kaya ang espiritu way unod ug bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutangang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang naisulat bahin kanako sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta ug sa salmo kinahanglan nga matuman. Kini naisulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos ug sa katuong adlaw banhaw. Ug sa iyang ngalan, ang minsay sa paginulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod, sugod sa Jerusalem. Kamusak siniini mga butang, ug ako mismo ang magdalangan hisagisaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaitasan. Ginoo magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gawom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw ka mga sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudluy sila sa pagtuman sa tanang nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi. Ako maguban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan.